May bunta guys. Di ko gadis unahan kay ako ang lilion tong mga tinanom na ko sa una na kanang tangad. Wala naman ko kasuroy din niya. Kunahuna ko nga magtanom na pud og kamunggay. Balik. Ko guys talagsa ra jud ko moadi diri kay kanilaging magawas po niya akong katapulan. Oh, diri. Siyag sagbot guys. Oh. Ina jud nang sagbot. Yung layuno na jud. Ayon kay kamunggay gamay oh. Daghan na jud kay siya og sagbot guys. Bayubay na jud siya. Kani ato ang kalabasa kay buyag-buyag bayag untag dahon o kanang bulak. So pa jud ko kakita niya og naay kuan guys. Daghan kay bulak atong kalabasa pero kuan siya kanang ako wala jud ko kakita og kanang ni porma niya kausa ra jud. Oh, kausa. Kausa ra siya.